mga ka-friend may gabi tanan sa social media ba daghang kag nakita nga murag dili man maayo nya murag daghan po maayo nakita na lang timbang ani og unsay simputan sa maabot kung matinuod ba o dili ana kay sa akong nakita murag tinuod man mao na gyud ang dagan sa kalibutan nagkahitik pasod sa ako ang personal experience nagkahitik na gyud ron kay sa karon video ko makita personal na makita ko sa ubang tao nga live di ba makita nga nag video makita ang ato ang mga live nga mga ginahimo pas karon ngani ang dagan sa kalibutan nun guys plus naa pa gyud karon ang sa tawag ginatawag nga AI pwede na i-edit pwede na i-edit ang mga video mahimo na siyang ang tinuod mahimo tinuod nga ang mga fake news mahimo murag tinuod manang kita na lang gyud ang mag-adjust diri sa social media para mabala nato nga unsa ka tinuod ug dili tinuod ana lang ug maayong gabi sa tanan.